Yo! Makaya man tambal, boss. Aray! Yun sa manani mo. Boss! Agay, sakita na no yoy. Nga noy, di naman ko ni mo mapayo. Hatagin na lang ko. O sige, matag na ko. Oh. 20 raman lagi ni. Halalala, sambar ka po, kore keke kakokokokokokokok. Sambar na, ale. Wala ko may napatambal sa kuha nga ganina. Aram ko ng kurasyon diri. Hindi makaabot na lang ko diri ah. Hale! Pre, siya ta pre. Asa man sa akin nga wala ni kwarta. Nasamot apugawa pugoy kwarta. Asa man ito yung mga kwarta day? Ang buti Boss Marlo. Siya may nagawid. Unsay, nga wala ni kwarta oy. Ah, grabe po mundo. Ay, kamo rabi arang-arangan. Arang-arangan sa kagwapo. Aba po. Layo ka man. Pre, murag imong ginikanan na ingon na nga gwapo ba? Party dyan si Piata. Ah, grabe po ninyo. Di lang ko kalibre sa inyo ha. Himuan na tayo niyog daot man. Pamilyar naman na sa kuha oh. Tara, dito na natin sa una natin. Bising na pa tayo pangwartahan dito. Tara. Uy, Kaisa. Pre, nagunsa sila dira ah. Saan na? Lungkong? Ay, ka pre. Kwarta na po na sila oh. Uy, wala ko plano ba? Mao nang tulo ka barkada ba nga mangwartahay? Kwartahan ako. Tsaka ba? Saan mo na ito papangwarta na? Ay, pre. Pasakit-sakit ba? Ako? Oo. Ah, sige. Oh, tara. Anak, ay. Kwartahan nilang albularyo pre. Uy, pinakaunang customer. Ayo. Yo! Uy, naon sa manday na? Stroke ni boss. Makaya man tambal, boss. Oh, makaya pa na. Pero, may kondisyon. Kung mapaayo ko na, kamo ang muhatag 1,000 sa kuha. Pero pag dili gani, ako'y muhatag sa inyo ah. Sige, sige. Oh, dayon sa mo dali, lingkod sa mo dali, lingkod. Oh, la kwak kwak. Aray! Wak manulian? Kwarta-kwarta sa anilang pre. Sana. Pero nga rin pre, di kwarta na ni. Wak panayo? Yun sa manani mo. Boss! Wala. Ah, boss, kabayan yung ka sa buwan eh. Kay, insabot man noon niya sakit. Ay, yate. Maura ba na akong kwarta? O, dara mo. Baby, Kwarta. dito na lang sa unahan. Tara na pre. Napaayo man ako to. Wa na pre, dagit ng 1,000 pre. Kwarta-kwarta. Utik ba, utik? Tara na. Hindi, wala ang duha. Balikan ko to. Bidali raman ito ma-scam di ay. Ayo. Noy, nakadra. Ali, unsay mo ah? Tambal nita ko ni mata na ko noy. Kay isod na kay di ta kakita. Ali, dayon, lingkod dere. Noon sa mga kadong, Di lagi ko kakita noy. pwede di ka kita, ato ng tambalan. Pero noy, hangyo lang ko noy. Kung mapaayo ko nimo, muhatag ko sa imong kwarta. Pero kung dili ko nimo mapaayo, ikay may muhatag sa kuha. O sige, ayaw ka bala ka, pila man po ni mong hatag. 1,000 tanoy. Walay problema. Ali! Ha! Okay. Okay. Oh, niagay ka? Unoy, pero wa pa man ko'y nakita. So ka na yung ikaduha. Ali! Agay! Agay, sakita na noy. Uy, nauli na to? Wala pa noy, wa pa ko'y nakita. Nga noy, di naman ko ni mapayo. Hatagin na lang ko. O sige, matag na ko. Oh. 20 raman lagi ni. Oy, naayo na ka. Kita naman ka. Bayatin mo. Isahan ko na yung albularyo hada. O, bayatin mo. Oh. Hay, kwarta. Oh, unsa ba yung ipabotin mo? Pasti na. Kung ano ko'y pamasayan ng trabaho ah.